Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Mga igsuon maghinulsol kita sa mga sala, aron maandam kita pagsaulog ni ining santos nga misa. Ang akong kasalanan ko sayod kamay kiningala sa kaayo mo magtangana ang akong kasalanan hugang kan wasan nga kung ibakana mo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasayloon sa mga sala, dalon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Diyos ng Inong Hari, Diyos Amahan magkagagahom sa tanan. Simba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Tungod sa imong himaya, sa Diyos dito sa langit. So Kristo, bugtong nga nagsamahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawag kang sasal sa kalibutan, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang tuno, Hesu Kristo. Buwan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Amahan, agaka og panalipdi ang imong katawhan, ug ihatag ka namo ang walay hunong nga pagtahod sa imong ngalan, ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Manglingkod.
Kinutlo, gikan sa basahon ni Propita Jeremias. Nabati ko ang hagawhaw sa katawhan. Giagaan ako nilag ang gikalisangan sa tanang dapit. Miingon sila, ato siyang pakaulawan. Bisan ang suod kong mga higala, nagtinguha nga mapukan ako. Matud nila, basin pag malinglata siya, aron ato siyang madakop, og makapanimalos kita kaniya. Apan ikaw, Ginoo, dapig ka nako, o gamhanan kaayo. Mga pukan o mga pakyas gayod sila, nga naglutos ka nako, og dili gayod mo daog. Maulawan sila pag-ayo, kay dili man sila mulampos. Ug ang ilang kaulawan walay katapusan, ug dili gayod hikalimtan. Apan ikaw, labing gamhanang Ginoo, matarong ang pagsulay mo sa mga tao, kay nasayod ka man sa ilang kasing-kasing ug hunahuna. Busa, pakita ako sa imong pagpanimalos sa akong mga kaaway, kay gitugyan ko ang akong mga mulo sa imong mga kamot. Pag-awit ug dayga ang Ginoo, giluwas niya ang mga dinaog-daog gikan sa mga taong daotan. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, sa imong dakong hugma, tubaga ako. Ginoo, sa imong dakong hugma, tubaga ako. Tungod sa kanimo giantos ko ang insulto, ug nalumos ang akong naong sa kaulaw. Nahimo akong sinalikway sa akong mga igsuon, usa ka langyaw alang sa mga anak sa akong inahan. Kay ang gugma ko sa imong templo, nagadilab daw kalayo. Ug ang mga insulto kanila, nga nangulipas kanimo, natingob diri ka nako. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako. Tanawa kamo mga paabsanon o pagsadya, kamo nga nangita sa Ginoo, malipay untang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo magpatalinghog sa mga kabus, ug ang mga iyahang nga gibilanggo, dili niya tamayon. Magdaygon ta kaniyang mga langit, ug ang yuta, ang kadagatan ug ang nagalihok diha kaniya. Ginoo, sa imong dakong gugma, tubaga ako.
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nakasulod sa kalibutan ang sala pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Dinhi na sa kalibutan ang sala sa wala pagani ihatag ang balaod. Apan sanglit wala may balaod, wala isipa ang mga sala. Apan sukad sa panahon ni Adan, hangtod sa panahon ni Moises, ang tanang tao gigamhan sa kamatayon, lakip kadtong wala makasala, sama sa pagpakasala ni Adan sa iyang paglapas sa sugo sa Dios. Naghulagway si Adan sa usa ka tawong umaabot, apan dili man nagsama silang duha, kay dili sama sa sala ni Adan ang gasa sa Dios. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, labi pang dako ang grasya ug ang gasa sa Dios nga mabatunan sa daghang tawo pinaagi sa usa ka tawo nga mao si Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Tanan ikadugang ka nimo. Hallelu, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunain, busa ayaw kamog kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, o walay sikrito nga dili mabutiag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray nakabati, kinahanglan isinggit ninyo didto sa mga atok. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mupatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua, kahadlukin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa kadako makapalit kamog duha ka langgam nga sayaw, apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Ubahin kaninyo, bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo giihap. Busa ayaw kamog kahadlok, kay labaw pa kamog kaayog bili kay sa mga sayaw. Ang muangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Labing siguro ning simba mo ni adtong ning aging Domingo. Ning simba mo wala.
Or maingon ta, anticipated mass, o consider man na siya isip Domingo, no? Unsa may nimba mo no? Kining mga choir, nanimba yun eh. So, unsa may ebanghelyo sa ning aking Domingo. Dahil lagi nanimba, lagi gini sila. Unsa may ebanghelyo sa ning aking Domingo? Ha? Sige, ako na lang itubag kay... Di ba naghisgo to nga si Jesus, miingon siya nga samtang nagtanaw siya sa mga tao, naluoy siya, unya miingon siya, daghan ang anihon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo ka mo sa tag-iya sa anihon, aron mo padala pa siya dugang pang mga ngani. Nganong ako man siyang gipangutana mga igsuon, ang ebanghelyo sa ning aging Domingo. Kay kini siya doon na say connection sa ato ang pagpamalandong karong Domingo ha. Sa pag-ingon sa Ginoo nga ayaw kamog kahadlok. Ayaw kahadlok. Kapila gibalik-balik sa atong ebanghelyo nga ayaw kahadlok. Ang pangmakapangutana ta sa ato ang tagsatag sa kakaugalingon karon, unsa may atong mga gikahadlukan. Daghan ka nato mahadlok unsay mahitabo sa umaabot. Daghan ka nato nahadlok ilabi na sa atong pagka-Kristyanos, nahadlok nga mopadayag sa atong pagka-Kristyanos, sa atong pagabidunyagan, mahadlok, musangyaw sa gingharian sa Dios. Ug unsay nakahatag kanato og kahadlok, mao nga kung musangyaw ta sa maayong balita, kung mudaldalo na to si Kristo ngadto sa atong isig kataw, tingali, unya, o i-reject lang ta. Dili ta paminawon o ibaliwala lang ang atong gipangsulti, unya makaingon ta nga dili da ko epektibong magsasangyaw. Mao na nga kahadlok. Mga igsuon, ang kining kahadlok, kung maoy mo pasulabi pag-ayo diha sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, mauna nooni hinungdan or mao kini mupugong kanato sa pagbuhat ug unsay angayang buhaton o pagbuhat unsay makapahimuot sa Dios. Mao na nga sa pag-ingon sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon, ayaw kahadlok kini usab unsa may nagpaluyo ni ini, mao nga musalig kita ngadto kaniya. Makat-on kita mga igsuon sa pagtugyan sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ngadto sa Dios. Ug ang kining pagtugyan, pagsalig ngadto sa Ginoo, dili ni makainguntang totally dayon nga makaires sa atong tagsa-tagsa ka mga gikahadlukan. Apan makahatag kini kanato mga igsuon ug dugang pangkalig-on aron kita makapadayon sa ato ang tahas ni ining kinabuhia. Ug pagkanindot unta nga ang kining maong pagsalig ngadto sa Ginoo, mausag kini makahatag kanato og dugang kadasig tungod kay kita misalig ngadto sa Dios. Ug ang atong pagsalig anaa man kaniya, wala kita nay kahadlukan mawali, wala tay kahadlukan nga musangyaw sa iyang gingharian didto sa atong mga kaigsuonan.
Kay ang Dios kun kita musangyaw, mupaila kang Kristo ngadto sa atong isig katao, ang Dios dili og dili usab mutalikod kanato. Dihay usa ka higayon nga diin kana bang nagpaambitay kami sa mga nakalain-lain namong mga kasinatian uban sa ako ang mga kanigining mga barkada nako during sa high school days nako. Ug unya sa among nang pagpaambitay sa among mga nakalain-lain nga mga kasinatian, nakita nako nga usa sa mga common nga gikahadlukan dili lang sa kanang nako isipari kundi sa mga classmate nako nga nangahimo na sang ginikanan. Ang ila gayong gikahadlukan unsay mahitabo sa umaabot. Ug dihay usa nako ka classmate nga miingon siya, nahadlok gyud ta sa umaabot, pero ato lang isalig kining tanan ngadto sa Dios. Kay wala ta kay balo unsay umaabot nato, pero labaw sa tanan nasayod kita nga ang Dios nasayod unsay umaabot. Mao na nga kinahanglan nga mosalig ngadto sa Dios. Nganong akong gipick up ang maong gisulti mga igsuon, tungod kay tinuod man, wala ta kay balo unsay umaabot. Unya usahay ang atong mga kabalaka sa umaabot, maoy nakapugong kanato sa pagbuhat og maayo ni anang present time, yan ang adlaw. Mao na nga kung nanimba ta kagahapon, si Jesus usabi ingon sa ebanghelyo, ayaw kabalaka sa unsay umaabot. Ang matag adlaw adunay kaugalingong suliran, ayaw dungagi og ang suliran sa matag adlaw. So tan-awa unsa day mabuhat kanato karon. Ilabi na sa atong pagkamisyonero, sa atong pagkamagsasangyaw, unsa may pwede natong mabuhat karon, amaoy atong buhaton. Ug unya atong iintras ang tanan nga umaabot ngadto sa Dios aron aduna tay kalinaw sulod sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Ato karong baghuon ang ato ang pagtuo. Tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang magagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usa ka kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross, sa sugo ni Poncio Pilato, nagantos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak,
gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan nga mipadala sa iyang anak nganhi sa kalibutan aron mag-alagad kanato o pagtahan sa iyang kinabuhi agig paglukat sa tanan. Muingon kita, Ginoo, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan, ang balaang katawhan sa Dios, magkadugang sa ilang pag-amgo, sa ilang katungdanan sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Nga tali sa mga nasod, anaaunta ang kalinaw ug hustisya, nga natukod, nga nanukad sa pagtahod alang sa tawhanong dignidad, sulod sa tanang kaliwatan, tinuhuan o kolor, magampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi sa paghigugmaay, sulod sa Kristohanong pamilya, ang presensya ni Kristo, kanunay makitaan diha kanila, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nanag-antos, ug pagpanglutos tungod ug alang sa hustisya, mulampos sa ilang tinguha sa pagdalag hustisya sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makadangat na sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Kining tanan among gipangayo kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo. Amen. Manglingkod. Mga igsoon pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo, dawaton sa Dios nga Amahan, magkagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata ang among halad, kining sakripisyo sa kadait, maghinloon ta kanamo, sa huna-huna ug sa kasing-kasing, ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo amo ang Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga ato ang Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa himong himaya. Hosana sa kahitaasan. Ay kung ang nagaan sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo amo ang Ginoo. Pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya sa pain. Mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag ni ini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang ako ang lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon. Mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini. Hug panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa kundugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga mo atubang ug mo alagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Arsobispo, ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, yang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magkagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan, gamiton ta ang pulong nga gitudlo kanato sa ato ang manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuon, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matagadlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahon, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, amo ang manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amoang mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay, panagdait maanaa kaninyo.
sa mga kasalanan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit sa panihapon sa ato ang Ginoo. Anaa sa labing balaang sakramento. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka, uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak, aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan, ug dad-a kami nganha sa kinabuhing walay katapusan nga imong gisaulog ni ining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo sa tibok ninyong banay ang gamhanan nga Dios, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Na halad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo.